Sakit-sakit na akong nanay, no? Nganom day guliat. Ito pa siya. Ito kapakapa. Kalupa ron. Murag langgam. Anay ba nagkukulsay sakit sa mong nanay? Usa man, oy. No. Ay, Nagpatagad na po ning tawhana ay. Abi kay patay naman ang akong bana. Magsige na po og sinamok. Hoy, Ling! Di ko mo tagad niya. Ling, may gwapa ka magmaayo, Ling! Bahala ka diha. Hoy, Ling, tagda po ko, Ling! Gwapa bitaw ka, Ling! Gwapa lagi kay naa man kay tuyo. Ay, gwapa man gyud bitaw ka, Ling! Unya ikaw pangit. Grabiha po na istoryaha, oy! Ayaw biya pagduol ha. Diha ka ra. Hangtod ano sa man, Ling, ngayon mo kong pantuson, Ling! Maghilom. Ling, sige na, Ling! Sugtan ako, Ling! Manday patay na hinon ni mong bana, di na ka managad na ako! Abi ni mo istoy. Mura jud kag kalagasig paramdam. Ah, ikaw gani, mura man gani kag patay! Nganong mura gud kog patay? Alangan, didma manggod ka kaayo! ay, Kung sa kasino ang balitang inabot ka na ako ngayon mong gismering hoy ang akong asawa. sa kaniya. Pagka mga tawahan na ko eh. Bantay ka lang. Nakita ka trabagin ka. Bantay ka lang. You better watch out. You better not cry. You better not pout and telling me why.